Mura lang kasi kaya dyan, 100 lang daw ang kilo. 100 lang daw ang kilo ay sabi ni Papa. 100 lang daw ang kilo dyan kaya sabi ni Papa. Ha? Mura lang daw kaya 100 lang daw ang kilo sa manok na buhay. Kaya nga, pero wala na nagkaroon na lang. Halos man araw-araw sila magluto pati. Para maasim ano? Para nalagyan ng suka. Hindi ko na ako nagreklamo din. Para lang ako. Excuse. Ngay! Mami, unti bang talbos mo? Alam. Kami ko halang.